ug karon magluto na pud ta og barilis nga sagula nato o pitsay. Karon lagi nagpabukan nako og tubig ug gilunod na nako ang pitsay kay lami kayo ni sa sayos kabuntagon. Tanawa man kasi. Ligo na ko. Ligo na. Ug mao din ni akong kabit nga si Rose ug maupod ni ang among anak nga si Kiara. Nag-iisang anak na buntong kay natulog pa man, mao to nga ako na lang gipukaw. Ug karon nakaligo na siya, mao to nga nangaon na mi. Ug ikaw nga wa kay lingaw diha, uban ni mi kay mga unta.